RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karoon? Magkining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ito matatampo, ragdasangan nga, Waldron. Pwede ko manguyab ni mo, Rose? Bata pa man to, Waldron. High school pa ka ta. Manong day. Hindi lang ko ta magsaba ko. Dang nga, pwede na ta. Araw ba na tay, inspirasyon nga ba eskwila ba? Ang tinuod, Waldron, no. Uwa pa man ko kasuway uyab-uyab. Oh, mo ba? Mayo di eh. Kaya ako una na mong mauyab. Unso? Gisugot na date ko? Oh, padoon pa. Feeler sa kada? Rose, sige na, good. Sige na. Suway lang, good. Promise. Di rin kita makagubas at pag-eskwela. Sige na lang, uy. Oh, imo na kong gisugot? Oo, mamugos man ka. Yes! Thank you! Uy, ayaw ko gaksa, uy. Tingalig makitantag ni Istra din. Sorry. Nalipay na ko. Yoy, amigo! Isugot mong Rose? Siyempre, gwapo ko ta. Nya, seryoso yung ganang Rose, migo? Seryoso amigo. Crush ka na ko sa Rose. Pag first day pa lang na to. Ano, migo? Nibawa na po kong chicks boy kay kamigo. Basta hindi mo sanang i-appeal sa mong listahan, ha? Hindi ka na mahitabo. Kay, love ka na ko si Rose. Babe, taod-taod naman dito, no? Mura gahapon ako nung uyab ni mo. Sibin naman sa mandeta. Maula ki, babe. Basin ba akong magkadugay tabi ba? Kaya mo na kong ilisan? Ha? Ano, good? Hayahin na ako, ha? Nauyab di ka? Ikaw noon. Kasi mangita kaglain. Dili, no? Love, nakakayoti ka. Basta, babe, pun, kung makalis na ta, kanya, makagraduate na ta, mangita di kong trabaho, para makatigom ko, kanya, pakasalayon ta. Dugay pa na mahitabo, babe, uy. Mga bata pa kakaayo ta. Basta ako, babe, magpakalig-on gid ko para maabutan ng higayon na. Mausag ko. Manglaag taog ma, babe. Wakay baton? O, sige, pwede na. Sabado bitaw, magmuhol ta. Ang dami extra kutsara sa sinador na yan. Saburon? Sure. Pagkawas ng tanong kinangan ng mga usa. Kasayo ba ron? Para ba tagbisitas pa ako? Sa kina, ah? Busy mo kasi sa mama? Ma, unsa din na, ah? Kabisi ko ni mo. Ayan, ay mga bisita si Lolo ni mo gikas Mindanao. Ang uban ana mga paryente ra nato didto. Naasay uban nga mga amigo lang ni Lolo ni mo. Oh, mao ba, ma? Tuod, ma. Mula ka ra ba day ko ron? Asa man ka nga Sabado man ron? Ayaw lang sa glaag, uy, og lakaw. May nang niaka, aron makatabang sa kag-abi-abi unya nig-abot sa mga bisita. Mao ba, babe? Dili ta madayon ron? Oh, babe. Kaya naman kayo kalit-kalit nga mga bisitas bahay. Patabahon ko mag-abi-abi nila. Kuan, next time lang tayo magmahul, ha? Babe, okay ka? Sige, babe. Uy, kaso, uy. Next time na lang. O sige, ha, babe. Butabang kong mama diri. Okay, babe. Bye. Waldren, dali na. Nana mga bisita ni Lolo ni mo. Ay, kayong pag-abot, mag-aigal na. Kagwapa ko na babayan na. Kapag ko na masuotin eh. Kinsam ka na siya? Jen, apo. Dali, dool. Dool,
din kay iba ila-ila tika. Oh, unsa lo? Ay, pauning akong apo, si Waldrin pre. Bagay ni siya sa imong apo pre. Maulit Mga kareksyon kaayo. Maulit yung pre. Morning akong apupun pre, si Mariel. Maayong hapon. Maayong hapon sa disay. Mayong hapon. Ay, lahi ra gyud og pahiyom pre da. Basta mga batanon pa. Maog yun. Waldrin. Ikaw na'y abi-abi ni Mariel, ha? Ayaw pasag, eh. Oo, sige, sige long. Nice ka inyong bahay, no? Dako kayong loon dinis gawas. Oh, lagi. Kang lolo man din eh. Wa may ring anak si lolo. Ako ra mga mama. Maong niya mi din eh. Nagunsa din mo din sa Cebu. Ang ako naman guta ang lolo ang muanhi kay dugay na dai sila nagsabot sa imong lolo nga pasuruyon sila dinhi sa inyo sa Cebu. Kuyog ang uban nila mga amigo nga taga Mindanao ra gihapon. Pagkaibaw na ko nga muanhi si lolo. Namugos po dayon ko nga mukuyog. Kay dugay naman gid ko nga gusto mo aning Cebu. Mo ba? Magdugay mo din eh. Mga usa ka buwan gid tingali. Na may igagaw si lolo po dinhi. Adto ra mi dito stay dang bakasyon. Kung panalit gusto kong mulaag ba? Unya, wa man ko masuhito sa mga laaganan dinhi. Pwede ko nimo kuyogan? Ha? Mo babay. Unya si Rose. Kung saan ni mo? Iyab gyapon mi gud. Amiga ram ko Miss Mariel. Na, basin asa na pa doon ba ya? Uy, kaluoy lang good ni Rose kung mahitabo na. In love bro kayo to ni mo? Bay. Babe, tagsa na lang lagi kay kamo text na ako. Basta naasbay. Babe, sorry ha. Nabisi lang gyud ko. Okay ra, babe. Uy, kasabot ko. So, manglaag na ta this weekend. Sige babe. Mutis lang gyud ko nimo kung as na magkita. Or pwede ka nga pito sa inyo. Magtaksi lang ko. Uy, kinsa man eh? Number man. Hello? Hi, Waldrin. Kinsa ni? Dali apod kalimot. Si Mariel bitaw ni. Nangayo ba kaya ko si mong number? Uy, ikaw mo eh. Nanawag lagi ka. May tuyo ka? Busy ka karong weekend? Ganahan unta kong mulaan. Mo ba? Kanang Mariel, gusto na ko nga ubanan di ka, pero saon man nga, naam ko kuy lakaw. Kami sa akong uyab. Ay, hala, mao ba? Nanaday kay uyab? Abi na kong single pa ka. Naanalagay? Sayang wa na day ko'y chance. Mariel. Ang sabay? Huwag ka makasabot sa imong gibati nga itong Mariel. Mauli ka ba eh? Muram ko nimingaw niya. Uy, sure ba eh? Basahin ba yun? Nakalitan lang ka? Kay guwapa siya? Dili ba eh? Lahi gud. Bisag sa una pa na akong pagkakita niya. Doon na ako'y lahi nga pagbati para niya. Ako lang kipugan tuon kay na si Rose. No. Ikaw bay. Buhat akong asa ka malipay. Pero bay, way mahayay ha? Di galing malimot ka. Guwapa sabi itong uyab di mo. Usa na kasi mana. Huwag mabalik silang Mariel sa Mindanao. Tingali, dili na ko magkakita niya. Haos to. Ako siyang tiksan. Magkikita ko niya. Abi na ko, dili na gyud ka makikita nako. Hapit naman gud nimo balik sa Mindanao. Mao bitong nagkikita ko nimo. Kay tingali, dili na ta magkita og usab. Unya, asa man taron? Mag-movie house ta? Waldrin, thank you ha. Abi nimo, nalipay kaayo ko nga nakikita ka nako ron. Ingon masug ko, Mariel. Abi nimo, una pagkakita pala na ko nimo.
Wa makasabot ko na feel. Parehas ni Aita. Oh, imo man gud kong gitutukan. Madir, Waldrin, imo man gud kong gihagkan. dili ko gusto magmahay. Kaya wala ko ma-express na feel sa babae nga ako nagustuhan. Waldrin, Pag-ampisan yung biyahe, ha? Mingawon ko nimo. mingawsod ko nimo, Waldrin. Huwag ikalibutan si Rosa ko na buhat. Hangtod na lang nga na college mi. Huwag hangtod lang sad nga nagkabuwag mi. Tol kinakakita siya mas better kay nako. Ambot kung ganong wa sa gumawili niya. Siguro kay ito higayon na. Sige kaya pamikaminikit ni Mariel. Sa pagkakaroon, wala ko uyab. Huwag ako lang nahibawan kay kan ni Mariel nga nanak ko na siya uyab sa Mindanao. Dinin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Milona, 32 anyos, minyo og may 5 ka mga anak. Taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Dili ni akong FB account ang akong gigamit pagsuwat ninyo sa ako ning igsuon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong mata ug sa kabalaka ko ning akong usa ka anak. Aron nyo hisabtan, sugdon ko dihang duha pa ang among anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Din man kalon. Dito ko sa sentro oy. Nagpatambag ko dito kung sa maayong piras nga gamiton. Oh, mau ba? Mag-inom kag pills? Hunong una tagpanganak pidring oy. Kana lang sa duha. Kay lisod ka ang panahon. Dili na unya ta kabuhi sa mga bata. Mao nga magkontrol ta ha. Mga anak lagi tagbalik puhon kun maluag-luagan na ta. Oh, ikaw. Pero umayo untag dili ka madaot ang paggamit mo pills. Kay daghan ba kog nadunggan ana nga may side effects man kuno na. Ha? Unsay po ti may pasabot ha? Daghan na mo kay istorya nga nadunggan si mama nga makadaot lagi kuno nang magamit og pills. Ang uban sa puton, initog nya na sa uban kuno manambok. Nya may mudaot sab kuno kay wa makauyon. Ug ang mas grabe kuno kay kadtong silingan namo nagkatumor kuno sa matres. Ha? Ay, kahadlok ba anak dring? Oh, kun manay mahitabo na ko simba ko lang in taon palayo. Kun mamatikdan ako nga wa ko kauyon. Unda nga lang na ako dayon oy. Kuyaw baya day ani kun masakit ta. Usa may tambala daylon. Dili na tambal oy, ako ng pills. Lahi na mo sa lagi nignaw. Aw, lain ang brand. Kay nahot dan og supply sa sentro katong gipanghatag nila. Nya ako na nang pinalit dito sa butika. Lain-lain ang imong gitumar. Sabay lain-lain oy, nga maura man na. Pills naman gihapon na. Pero lain man kang brand na. Oo, like brand. Mga ikatulo naman gani na akong brand nga gigamit. Unsa? Lon, dako-dako na maginang atong kamanghuran. Mag-city news naman na. Ug may dugang kita na masab ko. Mga nagtaglain. Ganahan lagi ko nga may anak ng lalaki. Kay pulos babay binanduhan na to ka mga anak. Basin daig lalaki na sab nang ikatulo. Ikaw good. Undangan ko na lang ang paggamit og pills. Aron nga mamabdos na sa kog balik. Nakaluto na kalon? Oh, hala, maghaling pa ko. Ay, naunsa man ka dring. Sa'yo ka mang nauli ron. Tayo pa sa akin maghaling sa kog dali-dali. Agay. Noon siya ka? Paghinay, good. Dako na ba ang tiyan ni mo? Unom ka buwan na na. Nikalit man kong sakit loyo sa akong paa, dring. Oh, ha? Agay. Biko na. Tanaw na ito na unsa na. Oh. Uy, Lon. Dagko ako ni mo biri-biri. Ha? Gibiri
biri-biri na ko aning pagkamabdusa. Dalian ko ng akong gilabahan. Kay maabtan na akong mata ng akong anak. Yan ang taon ko magkusukuson akong labhunon ilawom sa saylong. Kaya mumata nga akong anak ng giduyan, nira ko sa doon niya. Unsa naman ka dayong orasa nga murag gutom naman? Uy, hala. Alas 9 naman da is buntag. Mao di ay gigutom na ko. Ay, mukaon sa ko, uy. Kaya basig mapas mo o mabughat ko. Biyaan sa ko na akong labanan. Hindi bitaw ni mapas mo ng mga labanan na ako. Mukaon sa ko. Agay! Agay, kasakit akong unga na bakong saligi. Agay, kinukutabagi ko. Napaungang ako pananaw. Napakong akong usa haligi. Kusugid ka ang pagkapakong. O gipiyong ko na lang ako mga mata kay nalipong naman ko. O pagbuka ko sa akong mga mata, nagluha ang usa ko ka mata dapit sawa. Nagtuo ko nga mawara. Gitrapuhan ko lang. Apan abtan og minuto, muluha naman pud. Hapdos og katul siya. Og magmuta na apil ang dapit sa akong pilok. Mao nga nagpa-check up na ko og doktor. Unya, unsa man kuno tong pagluha sa imong mata, Melodina? O sa may pong sa doktor bahin ana, na unsa man kuno na? wa ko kaklaro unsa to giingon sa doktor ma. Basta kay ingon niya nga operahanan ko nun eh. Unsa? Operahanan? Uy, grabe na day ka! Tingali ma. Pero unsaon, wa man mi kwarta. Maong antuson ko lang una ni pagsigig luha-luha sa akong usa ka mata dapit sa wa. Unsa? Ha? Mubalik ka gamit og pills? Balik lang ko gamit og pills dring uy. Kay lisura og mabdos kog usab nga ingon ini nga nudla ko gipamati sa akong mata. Sigig luha-luha. Kay wa kita ka pa operaan eh. Suma sa sulti sa doktor kay wa man gud tay kwarta. Aw, ikaw ang mag-igulon. Unsa man gyud kay resulta ning akong gibuhat. Lord, dili lang unta. Lord, Oh, asa nang gibuhat nimo? ayaw sa amok bi. Kay Oh, nakompleto ang duha ka linya. Pasabot. Positive. Mabdos ko. Yes. Yes. Malalaki lang unta. Aron maduhan ang atong lalaki. Anong nalipay man ka, uy? Oh, kay mabdos ka. Mapuna na po ang atong mga anak. O basig malalaki na pohon. O di pares na. Doa ka babae, doa sa kalalaki. Bidring dili ka anging malipay. Kay nagpihils ko. Unsa? Ang itang mabalaka. Kawa ko may bawang mabdos ko. Unya, paday kong nag-inom og pills. Dring, dili ka madaot ang bata nga niya sa kusabakan. Ha? Ay pagkayabag yan mo, Milona. Ano nagtumar ka mag-pills nga mabdos maday ka? Wa man ko kahibaw pa nga mabdos na di kong daan. Diyang nibalik kong tumar og pills. Nakahurot na ba ko usa ka pakiti pa? Stilan pagkahanggawan nyo eh. Ampo na gyud ta nga wa kini mahimong kadaot sa imo karong gisabak. Ato day, kumusta na ba itong imong gipamati sa wa nimo nga mata ha, Melodina? Ay, ambot ini pa uy. Imbis usa pa to ka mata ang magluha-luha ug magmuta ko. Karon, duha na. Unsa? Uy, parehas day mo sa imo manghod. Nagluha-luha mo sa tong iya mga mata. Unsa? Parehas mi sa akong manghud og sakit pa. Kay magluha-luha masad ka ang iyang mga mata. Kaluoy sa Ginoo, gipakataw ko man ang akong anak nga normal. Kay abisad nako og madaot ni kay nakatumal pa ko og pills nga wa ko mahibaw nga mabdos pa di ay ko. Dugang sa akong kalibog, mao kining nahitabo sa akong mga mata. Ang akong mga pangutana mao kining musunod, unang pangutana. Lain-laing klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Makadaot ba tong akong gibuhat?
Mao ka kadtoy nakaingon nga nanggawas ang akong dagko nga barikos. Ikaduhang pangutana, napakong ko og kusog kaayo. Human adto, nagluha-luha na ang akong mga mata. Og hangtod karon nga ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ka ni o sa pagtuman nako og lain-lain nga pills o tungod ba kay mapasaran sad ko sa akong kaon. Ikatulong pangutana, nakapa-check up nako ani og doktor dihang usa pa lang kamata nako ang magluha. Nalimot ko og unsa toy ingon sa doktor. Basta ang yang giingon nga operahanan ko ni. Wa ko ka pa opera kay mga 35,000 man kuno ang gasto. Naunsa man ka di ay ni? Sa kaliwat sad ka ni namo, kay may usasab ko ka igsuon nga magluha-luha sad ang iyang mga mata. Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang usa nako ka anak, wa ko kabantay nga namabdos na badi ay ko niya. Og nakatumar ko og pills. Dili ba to makadaot sa utok sa bata? Kay nakahurot baya ko adto og balik usa jud ka buwan nga pills. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Milona. Mayong adlaw ang suging tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Legal problem, pagatambagan ka na sa kong partner nga ito na ilinbatahan nga social distancing lang gyapon may hangtod karon. Basin og na vaccine next week or next month, pwede namin magdungan dire sa studio ni Atty. Bathan, pero sa pagkakaroon akong balikon, social distancing lang gyapon kami. And I hope you will do the same. Wash your hands, social distancing, o wear face mask. Okay? So, ang atong programa, pwede kaninyo ipadala sa atong email, suliran_612@yahoo.com, or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, or sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw mo kini nga nothing in life comes easy. Everything comes with sacrifice. There's no such thing as overnight sacrifice. Mingon lagi sila nga yahay lagi ni sila no. Daghang kwarta, daghang mga auto. Pero wa ka kay bawo nga halos lang tantawhan di na matug. Sige, unahuna kung saan nga mo asinsos kinabuhi. Ha? Basta legal lang, ayaw lang mo nang mangawat mo. No? Legal lang. Na paningkamot sa kinabuhi, di kay mamut-buot. Okay? So nothing comes easy in this life. Everything comes with sacrifice, good, no? Kanang mga abogado, mga unsa pa man diha, mga doktor, mga unsa pa mga kurso ng mga dugay-dugay. Dali lang yung kwarta sa abogado, no? Dali lang kwarta sa doktor, pero pag eskwela pertin pa ita. Sus, grabe ha. Way tulganay, kasabaan pa kasi mong konsultan pag hospital. Wag yun. Commerce ba ka, unsa ka na, nurse, sacrifice yun, no? Bisag negosyante ka, sakripisyo yun, ha? So, ang atong magtatampo ko ng adlaw si Milona, 32 years old. Iya kaning gipadala sa tong Facebook account kini ang akong suliran, official writers page, taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Kailan dos Tabunok ka? Si Eric Banyo, si Roger Aligarbis, mga Husayan family, mga Emphasis family, mga De La Serna family, nagantag kaila dia sa Tabunok, no? So maayong pagpaminaw dinyo dia sa Tabunok, diha sa Dumlog, no? Si Ma'am Litihio, sister ni Rumi, Dr. Rumi Litihio. Bisita lang niya minimo damang makalugar may ma'am, ha? Alright, so ang gipadala ni Milo na medical, no? Subasa nabatin to sa drama, dinang duha pa ang ilang anak sa iyang bana, nagkontrol na sila, nagtumar siya og pills. Lain-laing brand sa pills kay usahay mahutdan man og supply sa pills sa sentro. After 7 years, nag-decide silang mga anak ug usab kay
nangita sila og lalaki nga anak. Tuod man namabdo siya apan gibiri-biri siya og maayo og kausa nga napakong siya og kusog. Nagluha-luha ang iyang usa ka mata dapit sa wala. Nagpa-check up sa doktor. Nalimot siya unsa tong diagnosis sa doktor. Basta ang ingon kay operahanan og ang gasto mga 35,000. Wala sila kapaopera kay wala sila kwarta. Hangtod nga naduha na noon niya kamata ang magluha-luha. May anak sab siya nga natumaran niya og pills kay wala siya mahibaw nga mabdo siya. So maunay mga apprehension ni Milona, no? Milona. So akong tubagon ng imong kuan Mel, mga pangutana. Unang pangutana ni Milona. Lain-lain klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Na yung mga brand nga iyang giingon. Logentrol, Lady o Trust. Makadaot ba tong akong gibuhat? Mao ka kadtong nakaingon nga nang gawas ang akong dagko nga varicose? Murag dili man related, siguro na siya closely related ni siya Mel, no? Ang imong pangutana, no? Ng pills, no relation, but then thrombus formation man god or deep vein thrombosis nga blood clot. Apektado kay ang kining pills maka-apekto man ni sa varicosity, no? Pero dili ni siya related, no? Dili ni siya related. Basin og makayon ko no relation at all, no? No relation at all. Ang akong ika-istorya lang nga basin lang ang imong mga veins diha sa imong legs na varicose, weak ang walls ug ang valves, ha? Kini magong varicose, common ni siya sa mga taong medyo may pagka-obese, may pagka-tambok, no? Para sa inyo mga babae. Unya common sa ni murag trans in the family ba, no? Ang mga family members nga naay mga varicose, posible sad, singog 100% yun, pero taas ang chance nga magka-varicose po ka for some reasons. Nga common ni siyang varicose sa mga taong ang iyang trabaho is long period of standing, like kanang mga sales lady, kanang mga security guards, kanang magtindog lang yun, mga ilang trabaho magtindog, dili pwede maglingkod kay muwa ang purpose kung naa sila diha, no? Sales lady ka, unya naglingkod ka, huwag mo palit kayo nimo, ha? Nya kung buntis ang usa ka babae o naay problema sa iyang dugo, kumuha ka ng mga hinungdan, no? Dili tungod kay nag-inom ka atong mga pills nga imong gipanginganlan. Kaduhang pangutana, napakong ko og kusog kaayo. Human adto nagluha-luha na ang akong wala nga mata. Ug hangtod karon ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ko kaha ni o pagtumar ko kini og pills or tungod ba kay napasaran sa ko pagkaon. Kaya ko ni mo problema Mel, no? Pero akong ikaingon nga murag daghang rason rag dili related pero daghang rason ngano nga magluha-luha man ang imong mata. Usa niya ni naay abnormalidad sa production or drainage sa imong luha, sa imong tears, no? So kung kusog ang production unya ang drainage is compromised, magluha-luha gyud ka, no? Okay? Unya naa kay eye infection, inflammation, sa pulas rason. Ang eyelid nimo is naapoy problema. Eyelashes nimo turn inward, murag mutupok. Imo nang guntingan tingali gamay bisig taas kag tilok or eyelashes, no? Unya kadtong mga tawo nga ma-expose sa mga strong winds like katong mga may mga ma-expose og mga strong winds. Kadtong mga mananagat, kadtong mga mag-uuma, no? Nga permi gud in taon nga maigo sa kusog-kusog nga hangin kay tungod lagi po sa ilang panginabuhi. Ug basig na kay glaucoma o kanang mga tired eyes, no? So unsa man glaucoma? Ang kining glaucoma is mo increase ang pressure sa imong eyeballs.
Mao ni sa mga rason nganong naamatay gitawag nimong ginamoning luha-luha Mel og lacrimission. Kung balikon, lacrimission ang term na mong aning magluha-luha ang mata. Ikatulong pangutana, nakapag-check up na ko og doktor dihang usa pa ka mata nako ang magluha-luha. Nalimot ko unsa toy ingon sa doktor, basta ang iyang giingon nga operahanan kuno ni. Wala ko kapa-opera kay 15,000 man kuno ang gasto. Naunsa man kaha di ay ni sa kaliwat sab kaha ni kay may usasab ko kay suon nga nagluha-luha ang mata. Kaliwat kung glaucoma murag nga ay heredofamilial tendency, pero ang uban katong mga akong ipahinganlan murag wala, no? So ako ay kasugyot, Mel, nga mubalik ka dito sa doktor. I hope nga ophthalmologist do siya, no? Anong ophthalmologist, medical doctor ni sila nga espesyalista sa mata. Kining optometrist, doktor lang yung tawag na nila, pero ang ilang specialize ang mga glasses, no? So we both address them as doctors. Pero akong balikon, kining ophthalmologist, medical doctor ni sila, medical board passer ni sila, nga nag-specialize o sakit sa mata. Ang optometrist, doktor lang yung tawagan nila, ang ilang gi-specialize, ang ilang trabaho is musukod og mga glasses. Sige, masayo, dili ka pwedeng operahan sa optometrist, ha? Ophthalmologist yung opera nimo. Balik dito kay kung akong pagtuo lang, ha, kay operahan naman glaucoma na imong problema. Akong balikon ang kaning glaucoma, usa ni siya kasakit sa mata nga mo increase ang pressure sa eyeball. So magpa-opera ka ASAP, as soon as possible, ha? Sa among mga doktor akong balikon, ang kining ASAP but pasabot as soon as possible. Sa katong mga pari kung sa simbahan, ang ASAP is always say a prayer. So pwede nimo na i-combine ASAP, always say a prayer as soon as possible. Okay? So very little evidence ramang gyud nga makuan sa birth control pills nga maka-cause og defect sa inyong mata, no? O hormonal kuan, pero wala gyud connection gyud. Very little evidence na gyud. Exposure to the hormones found in birth control pills. So balik nga to sa imong doktor ASAP, as soon as possible, and always say a prayer kay para maoperahan ka. Kung medyo gipit sa budget, doon mo og government nga ophthalmologist. Ophthalmologist, daily optometrist. Okay? So gikan sa Chunga Hospital Pediatric Alumni Association, kung naundang ang pag-immunize sa inyong mga anak for some reasons, dili mo musugod sa primero. Ipadayon lang kung unsa pa wa pa mahatag. Example na, taga nag BCG or DPT or sa padya, ayaw na magbalik ato. Akato nang uban nga na mahatag. Okay? Alright. So, inaot nga doon na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Batahan. Maningkamot ang gid mi nga makahatag mig kulor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. Ang among motto is dili mangluod, o among ikasulti dili mangluod, ang uban mo mangluod kay dugay kuno na sa pagtagad, daghan kay mig madawat diri, no? Dili mangluod ug dili maulaw kay daghan kayong madawat ang problema sa mong buhatan ug kitang tanan adunay problema. Daghang salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mga programa sa Radio Mindanao Network, kay kami gihapon diri sa Subo ang numero 1. Numero 1 gid mi. Maybe because daghang naminaw tungod sa inyong makanunayon nga pagpatronize. So daghang salamat once again gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN o maayong